Dunay gisulti si Jesus dinhi nga usahay murag insulto sa atong tawhanong kultura. Matod pa niya diri, nagpasalamat siya kay gipadayag sa amahan ngadtos mga way kahibalo ang iyang gililong sa mga maalamon o sa mga makinaadmanon. Murag si Jesus, no? Murag makaingon ta nangamong mantingali ni siya kay di ba si Jesus wa man siya ka eskwela. Wa ka eskwela, wa siya grado. Nya ang iya sang gihimong mga kauban niya, una niya mga kauban kasagaran sad mga way grado. Nya karon nagpasalamat siya nga dunay gipadayag sa amahan pinaagi sa iyang divine will o divine power o wisdom na hibaw-an ni sa mga way grado, mga way kahibalo, pero wa ni niya gipadayag ngadtos mga maalamon o mga makinaadmanon. Nya nagpasalamat si Jesus. Nilingay mong tupad na nakagraduate kag high school. Ana, labaw na gyud makagraduate kag college. Labi na gyud kung naa kay masteral, naa kay doktoral, tawgo naman ka nagmakinaadmanon. Ana, labaw na gining pari, mga tulogon ni upat ka kurso ang among nahuman hangtod mi na ordinahan. Labaw na gid ang mga obispo, mga kardinal, labaw na gid ang atong naa sa senado, sa kongreso, atong mga officials gobyerno, tag-as kay nag mga grado. Samot na gid ang mga professors nato sa eskwelahan, tag-as kay na mga grado. Nya doon na di ay mga butang nga ililong sa Ginoo nila. Ug unsa man ning butanga nganong nagpasalamat man si Jesus niining maong butang. Kay bawo mo unsa ning butanga? Wa mo kay bawo. Kanang butang nga gitawag og divine power. Si Jesus nga way grado, siya ang tinuod nga anak sa Dios. Munang ningon siya, ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Sa ato pa, everything belongs to Jesus. Kinsa ra may hatagan niini sa amahan kadtong mga taong way kahibalo. Kinsa maning way kahibalo, kanang tao nga gustong tudluan, kana bang tao nga moangkon nga wa ko'y mahimo kung dili ko tudluan. In short, mura ba siya bag instrumento lamang, instrumento, galamiton. Muna diri sa atong unang pagbasa sa basahon ni Propeta Isaías, niingon diri nga ang Assyria gigamit sa Ginoo aron silutan ang mga nasod nga iyang gikalagutan. Gigamit niya nga kusgan ang Assyria na buntog niya ang daghang mga nasod, pero nagpagarbo man hinuon, nagpagarbo man ang hari sa Assyria, iya dayong bawian siya sa tanan nilang mga gahom. Kay matod pas Ginoo, manghambog ba ang wasay nga labaw siya kaysa tao nga naggamit niini? O magpagarbo ba ang gabas batok sa tao nga naggamit kaniya? O ang lipak ba'y mubunal sa nagunit niini? Kitang tanan instrumento ratas Ginoo. Dili ta magpakaginoo, labaw tanan di sad ta mga ambisyon nga atong suklan ang Ginoo. Sige, lingay mong tupad ing na martilyo ra ka, gambas ra ka, hait ka, pero di ka mudot o dili ka gamiton. Martilyo ka, makapadukdok kas lansang, pero wa jud kay mahimo kung dili ka gamiton. Wasay ka, makaputol kag dagkong kahoy, pero di jud ka kadot kung way mo gamit nimo. Ana. Ilaing lingi sa imong tupad, ing na pwede ti ka gamiton, ing na kanon.
Pangutan abay na pwede tikang gamiton. Nya mo balibad na siya, siya nga, "Oy, di ko pagamit nimo kay ang Ginoo ra gyud mo gamit nako." Nindota no. Mukablit imong bana, ikaw asawa, kablit imong bana, dai gamiton tika unsay mo itubag. Moingon ka nga, pawa diyang yawa ka. Ayaw, bana na nimo, instrumento man as Ginoo, pasabot, pagamit yung gana. Imong asawa, musugo nimo bana, or mugamit sa nimo, pagamit ka. Anak, pagpagamit mo sa inyong ginikanan, basta ang iyang gibuhat para sa kaayuhan sa inyong pamilya. Kay mga instrumento man as Ginoo, pras nako, gigamit ko sa Ginoo pagbaligyag slat. Unsa man na, nagpagamit ko sa inyong tanaw, nagpagamit parte na kong pagamit. Tulo na ron katuig, sige kong baligyag slots. Nya unsa may resulta? Ang atong mga slots nakahatag og daghan kaayong kaayuhan sa simbahan, sa mga katawhan, o sa uban pang mga lugar. Mo na, congratulations ninyo sad nga nagpagamit. Nyag naamoy kwarta. Nya moingon ang Ginoo, gamiton ko na imong kwarta, ipalit nag slot. Inyong ipagamit o dili? Oy, mga buangon kay mustanan. Ipagamit, palit dayog slot. Atong SBF dag, o pagyapon ko'y update karon, pero atong SBF dag tag 500 ra gid ni. Na kay 500 karon, ipagamit nas Ginoo. Ing kapadir unya mahurot ni akong 500 si ko nighatag. Ayaw lagi kabalaka kay ang tanang butang naas Ginoo. Inig pagamit nimo nang imong 500, iya man nang ibalik nimo gatusan kapilo. Diwa na. 500 times 100, pila na may mo balik nimo? Kwentaha ko no. Hindi, mga pila naman na. 500 times 100, upat ka 0. Ana, 50,000. 50,000. Nyag naa karoy 16 slot challenge. 8,000 man ni atong 16 slot challenge sa SBF dag. Nyag naa kay 8,000, imo nang ipalit, bali 16 ka slots. Ibalik na nimo 100. Kaya ang tanang butang naamas Ginoo, ang tanang bahandi naaman niya, ibalik niya nimo. 8,000 times 100, pila naman na? Di kadako na, pila na? 800,000. Dako Nya punan pagid nimo Mother Mary's Healing and Deliverance. Pila man ang Mother Mary's Healing and Deliverance? 1,000. I-times dayog 100. Di, na. 100,000 ay mo balik nimo. Ito mo ana, dili. No. Mao ni, kay ni at naman gud ta kasagaran, o murag kita mo itag-iya. Mao lagi na ang iningon ang Ginoo, ayaw lagi pagpagarbo. Dili ikaw, gabas ra ka. Dili ikaw mo imugamit, aron mo dot sa kahoy. Kung dili gamiton rata. Unya ayaw ka balaka kay kung mahabol ka, siya ra say mubaid nimo. Nga kung doon na kay dipikto, siya ra say muayo nimo. Kay ang tanang butang anaas Ginoo. Ang mga maalamon, ang mga dagko grado, labi na kining dagko naggahom, kasagaran gyud kasagaran, di na mapaubsanon. Muasyom na sila nga sila mo itag-iya sa mga butang nga ilang nahuptan. Sa gahom nga ilang gihuptan, sila na itag-iya. Mabitan ni naggubot na nirong atong kalibutan, naggubat, nag-away, apil na dinis atong nasod, dihas gobyerno o sa simbahan, away, managsilingan, away, managkauban sa pamilya, away. Kay ako lagi mo'y gamhanan, ako'y gamhanan, dili instrumento lamang. Sige, mga asawa, assignment ni ninyo, paggamit na mo sa inyong bana ing na inyong bana iguli dong gamita ko siya naon sa man ka unsaon man ti ka paggamit ing na gamita ko sa pag-alagad nimo, pag-alagad sa tong pamilya, di na ko masuko kay instrumento ra day ko sa Ginoo. Maingon din na imong bana sana all. Nya ako sad gamita sa ko ninyo, unsaon man ko nyo paggamit, ako isipare.
Di lang ko magpagamit sa madre. Pwede sad gamiton ko sa madre. Saon man. Nabi ay mga madre nga moingon sa pader, i-announce ra diha pader nga naami panginahanglan. Di ako dayong i-announce. Karon ang gigamit sa Ginoo nako kanig yung pagbaligyag slot aron mahumanig bayad ang ato mga bayronon dinis kumbinto o sa kapilinya. Ikaduhang paggamit sa Ginoo nako ang pagsulti unsay sala. Muna di jud ko mohonong pagsulti unsay sala. Dili pasabot nga ako way sala. Makasasala sad ko. Pero akong ipagamit ang akong bakba, ang akong pagkapari, pagsulti ninyo nga kanang sala mao ginay mo banlod natos kaalautan. Kung magpadayon ta anang sala, naagyoy kadautan o kalaglagan sa atong kinabuhi. Gusto tang way pagantos, biyai ang sala. Kana ra gyud. Nabitay asawa nga niingon ako, pader, nakasa ko sa akong bana. Ngano man tungod kay sawap ami maminyo na ako'y uyab-uyab nga foreigner. Kining maong foreigner, father, sige ning hatag na kog kwarta pero wa pa gid mi magkita. Nagplano siya nga magminyo mi. Nya karon pag pandemic kuno nawa ang foreigner, wa na mo kontak niya. Mo to, iyan na lang sang giasyon nga namatay tingali ito sa kaning COVID. O nakakita siya lain Filipino. Hangtod gyud nga misangko gyud nga nagminyo sila. Ni kontak magbalik ang foreigner. Kamo. O kamoy anaon. Saban motubay pa dili. Nya kay naanad na lagi ang foreigner nga muhatag dayog kwarta, di hatag sa dayog kwarta niya kay nagpresyo ang foreigner nga sila pa iya masang gidawat kay naa sa siya panginahanglan di sige nang hatag. Karon kay muingon namang foreigner nga magkita na ta kay muanha nako diha kay ako na kang pangasawon. Sao naman aron o kamo anay natungnan unsa man o itong purti niyang problemaha. Wa naman siya motubag. Wa naman siya mo communicate. Niingon ang foreigner, kay bao na rabag ko sa imong detalye, sa imong address, ikiha tika sa inyong gobyerno, kay imo kong giilad. Ipapriso tika. Ala, patay. Sa pader tabangin ta kung sa akong buhaton. Unsa may buhaton, big mayo. Nako mo na bunga sa sala. Nganong wa makamutog as tinuod nga niingon man ang Ginoo, that truth will set you free. Nya kay nahigugma man kas imong kaugalingon, nya kwarta sa dang imong gihunahuna nga makaluwas nimo dili Ginoo, mao nang nagpakaron ingnon kang dalaga gyapon ka. Karon na gidot-dot na kas panghitabo. Ang maing buhaton itug-an ang tanan. Itug-an. Kung ipapriso ka, papriso lang. Kung mapatay sa kas imong bana, pakamatay lang. Mas maay pa nang mag-antos ang atong lawas o mamatay nga nalimpyo sa sala kaysa magsigi tagpakasa o niya mag-antos ragyapon ta hangtod na gyud ikamatay. Muna diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta diri ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Kinsa maning lungsod sa Ginoo? Ang mga taong nagtamod sa iyang mga sugo, ang mga tao nga nagsigi og sunod sa iyang mga pagtulunan. Sagdi lang sa atong pagtugas tinuod kini sunod tas Ginoo, sa atong pagbiya sa sala tungod kini sunod tas Ginoo, tingali dauton ta, biay-biayon ta, tamayon ta, upatyon kita. Sagdi lang. Kay ang Ginoo kay di man mobiya og siya man sad ang tuburan sa tanan. Iyarang ninduton pagbalik ang atong kinabuhi nga mas nindot pa kaysa unang panahon nga naglunang pata sa sala. Mahimo ba nas Ginoo? Yes, kay ang tanang gahom ug tanang butang anaa kaniya.